nindot ang pahinomdom sa atong tubag sa Salmo. Naot nga ato ning mahinomduman kanunay unsa gatoy tubag nato. Mura na malamod yung hubog. Unsa to? Gibuhat kita sa Ginoo, iyaha gayud kita. Kinsa ninyo nga kada adlaw maghuna-huna gyud nga ako o kining akong mga kauban sa kinabuhi binuhat ra gid ni Ginoo nya. Ang Ginoo gitag-iya ani nila ta sa kamot. Ay pamakaka. Sige. Kung tinuod na miilata ni ana, awayon ba na nimo? Kasab-an na nimo? Yaw-yawa na nimo? Kinsa ninyo dinhi ang wa gyud masuko sa inyong kuyog sa kinabuhi ta sa kamot? Mayon ay usa. Tinuod basad ka. O wa naman mo ni isa. Di sa ato pa, kada nato kasuko, kada nato buhat og sala, batok anang maong tao. Unsa may mahitabo? Nalimta nato nga ang Ginoo di tag-iya ana. Nga iya di nas Ginoo. Makaako ba mo na inyong bugal-bugalan, inyong kasukan, labi na gyud inyong bunogon ang anak sa presidente sa Pilipinas? Ha? Tungod lang kay naa nagpuyo sa inyo, imong bugal-bugalan, imong daog-daogon, baka ako mo ana presidente sa Pilipinas, labaw na gyud presidente sa Amerika. Nya kana iya ko nas Ginoo, labaw na gyud na. Pero kuwang kay tas respeto. Ngano man nailad na ta siyawa, kung sa may gisulti siyawa, ikay nagbuhat ana, imo na ikay tag-iya ana. No, mo na dinis atong ebanghelyo, nag-ilog na sila sa yuta kuno nga kabilin sa ilang ginikanan. Nalimot sila nga kining yuta hinimo nas Ginoo, iya nas Ginoo. Kinsa ninyo dinhi ang wa gyud mangangkon og yuta ta sa kamot? Oh, ngangko na. Kinsa ninyo dinhi ang wa gyud mangangkon og balay? No, ngangko na. Mao na hangtod ang kono na nato ang atong naong, mao nang usbon lang nato nga way pananghid sa Ginoo. Ang kono na nato ang atong lawas, ato ng usbon, pamutlo ng palupyan tube, ligation, basiktomy. Ang kono na nato nga kitay gabuot sa kinabuhi, abortion, euthanasia, ilisan pang gender, ang laki himuong babae, ang babae himuong laki, nangangko na ta. Hangtod nga nag-establish na tag atong daghan kaayong human rights, ato na kuno na dim ana ngilad atong human rights, pero daghan kay tag human rights nga wa na mo conform, wa na mo pasidungog, wa na magmagnify nga kining human right ni support ni sa ownership sa Ginoo sa akong kaugalingon o sa akong isig katao. Daghang itag human right nga dili na igo sa sugo sa Ginoo. Imagine lang ninyo. Imagine ba? Pila ka buk human rights nato. Kuno, human rights, pero wa maigo sa sugo sa Ginoo. Ang tag-iya nato Ginoo. Yamano nga matod pa diri sa atong unang pagbasa, nahimotang patay tungod sa atong pagkadautan o pagkamakasasala. Yang ano mang nahimotang patay o daot tungod sa kadautan o pagkamakasasala, kay gisunod nato ang atong tawhanon nga
kailibgon, lawas nung katagbawan. Muna ang atong mga human rights nagtagbaw sa atong lawas nung kailibgon og tawhanon nga pangandoy. Kasagaran gyud. Hangtod na gyud nga doon na natay gitawag og right to ownership. Di man ang ilad aron magrespetuhay ta, pero mahimo na gani ng absolute nga og ako na ning mapirmahan na anak ko'y titulo ani ako na ni musangko sa usahay gubat. Mao na rong naggubat na ng mga nasod, Russia, Ukraine, Israel, Hamas, musangko sa panaglalis. Mao na rong ato mga politicians, siging lalis, murag wa nay kapaingnan ang ilang lalis karon. Ang mga manag-amigo kaniadto nga ato mga political leaders karon, mura nag-iring og iro. Arang-arang paganing iring og iro, kay magduog paghigda. No? Sila karon siging pakauwaway sa usag-usa. Mga leaders nga inila pinili sa katawhan nag-away kangilad ana, di ba? Wa mong ilari ana. Dunay pari dinhi kaming duhas Father Red or kami ni mga pari dinhi makakita mo mga leaders mi sa atong simbahan mag-away mi, di mi magtingganay. Di mo lainan, nya magsigi mo simba kami, magsigi gwali, pero nahibaw mo nga, wa mi magtingganay, gasigi mig dinautay. Di mo lainan, anak. Tubag. Dili ka mauwaw ang mga anak, ng ilang ginikanan, magsigig away, kada adlaw magsigig away, magbalikasay pag yun, mangabot pag yun sa silingan ang tingog. Nagtuod mong inyong mga anak, okay rana. Di mo mauwaw? Hindi, hilom lagi mo. Nga di sa mo malipay, kung ang inyong ginikanan, bisan pag nasakitan, magsige ragyod og pasayloay, nang lagom ang naong sa kulatahay, pero ikaugma mag-agbayay lang yapon, di mo malipay ana. Nangalubo ang ipon pero moingon ra gyapon, this cannot change my love for you. Di mo malipay ana, magtan-aw anang klase as mga tao. Mao na niingon si Kristo diri sa ebanghelyo, dong ayaw pag-focus anang yuta o kabtangan nga inyong bahinon, likay ang tanang kahakog. Niya maingon nita, siya may hakog, Lord, kayo man ko niya bahini. Isa sa imo sang pagpangayog bahin, na hakog na sad ka. Likay na. Di ba? Inka, against mo na nako, that is my right. Anak ko. Ayaw kayo pagkwintaan ng imong human right. Basig na himo na kang hakog sa imong pagpangita, pag-impose anang imong human right. Di ba? Unsa magisakto? Divine right. Unsa may katungod sa Ginoo over His creation. Maunay atong suportahan og unsay katungod sa Ginoo. What is the divine right of God over His creation? Ato nang i-conform og ang gustos Ginoo, number 1, ngang iyang gihimo, tao man, yuta, tubig, adlaw, mga tanom, mga bungas tanom, mineral, cultural, financial resources, kinahanglan, mapahimuslan sa tanan. Dili sa pipila lamang. Muna subo kayrong tanahon, kadaghanan, ang mga leaders, ragyod nato sa kalibutan, maoy dato, ang mga leaders. Di ko anak mo exempt, apil naming mga pari, mga obispo, uban pa diha. Kasagaran yun ang niarang-arang at kinabuhi ang mga leaders, ang mga members, ordinaryo, ug looy kay kinabuhi.
Guilty pud ko ana. Nindot kay kong higdaanan. Sa una maghigda lang kong banig katong ako pay nagdaas among pamilya nga ako'y nagtrabaho. Karon higda-higda na ko anang nindot kay higdaanan. Air condition pagyod, ignaog na ako luto ng pagkaon sa una. Tuktukon pa ko kay mo palit og pila kilong bugas. Nya kay wa may ikapalit utangon pagyod. Bayrana na sad inig ka sweldo. Lisod pa kong pamliti karon nanawa na gani ko kay bawo pilay precious gasolina or sa krudo. Kaya nga naman naana gihatag na hayahay kay kinabuhi pare. Yahay kayo. Kamo diha simba mo ron sige pa mo ingon Ginoo in town. Kabayad ako sa utang Ginoo in town, kapalit ako bugas, kapalit ako tambal. Pero ang pare, dupa-dupa, kolektahan pag yun mo sa dian nasa isibot, Lord. Samot na ginikawagtang atong kwartaan. Ihatag sa pare, nahayahay kay kinabuhi. Ano? Pero tinuod bang hayahay ang kinabuhi is pare? Tinuod ba? Kung magpuyo ko according to divine right over me, over my priesthood, kaya ang Ginoo may naghimos akong pagkapari, ug ako ng puy-an, dili yun. Hayahay ang kinabuhis pare. Gisayonan kaning tubagono nato nga mga kahimtang sa atong katilingban. Amo man ang pas-anonon. Maubitan na, sige kong baligyag slot din di man na para sa akong bulsa, para man na nato tanan. Maghuna-huna ta nga maghimog mga balay para sa mga way balay, para sa gubaon og balay. Dili na sayo no di ba? Maglinya din ang mangayo nato, bugas, tambal, eskwela, para sa lungon, tanan. Sila dito'y magtinukhangay, inig panganak, way kwarta, kita pa'y sabdon din kay mangayo og para sa bagong na taong bata, para sa dayapir, para wa ra ba magpakasal gapuyo-puyo. Taghan kay dinhi mo text nako pader ang akong kalibin nasakit na sa ospital, mangayo ta kog kwarta. Wa gani kahuna-huna pader pasaylo ami nga wa gid mi motuman anang imong sigigwali nga kanana ang magpakasal gyud. Way kasal, mangayo og tabang sa iyang kalibin. Napay mga adik istanan karon sugod naman sang patay sa mga adik, pinatyanay naman na sila. Katong bag-o din adik kuno kay to namatay, wa gito'y simba-simba, pero dinhi nato abot pangayog lungon. Tabangan lang sad nato, aron di na ni mabuhi, gitagaan nato nig lungon. Nya sayo na kamo kuno'y barog dire inana. Apil pang tanang pagdaot na atay isulti din hingamay para mutudlo og unsay angay buhaton according to God's way. I-post din ta social media. Away-awayon pa ming mga pari sa mga vloggers nga yawan-on kay tanan. Dili sayo no ikaw ay may mga kapader, sikat kay kapader. Napagaw na lang kung sige imbitar aning niya mga talk, mga misa, biyahe-biyahe, haron lang yun mo to, may kapader, kay sikat kay ka, sige ko no, ilis ko no ta. Haron sikat sa kay ka diha sa social media, sigihan kag daot. Pero part na sa divine right, nga matod pa ni Kristo, kung magsangyaw mos mayong balita, dumtan mos kalibutan, dauton mos kalibutan, tungod kay dili mo iyas kalibutan. Na siya. Unsa may itong una-unaon kanunay? Unsa man? Ang langit. Una-una ang langit. Sa atong paggamit aning mga kwarta, mga gahom, mga authority dinis kalibutan, padong gid unta tas langit. Gilingi ay mong tupad. Ing nasa imong paminaw, malangit kag mamatay ka karon. Ing na malangit ka sa imong binuhatan, sa imong mga gipangandoy, kay posible man yung mamatay ta karon. Matod pa diri sa Ginoo, oy buang
sigig pangandoy diha, karong gabi una patay na ka. Way nasayod na to, kanus ata mamatay, pero nahibaw tang mamatay ra gid ta. Ngano man mo mulingi, usbaglingi be. Ing na mamatay ra ka. Nya, malangit ka sa imo rong gibuhat, sa ato rong gibuhat, makapalangit ka ni nato. Kana mo inindot kayong pangutana nga sa siging lalis diha sa ato mga politicians anang ila kunuhay mga balaod diha, makapalangit ka na nilang mga matay sila karon nga katolikom sa nakasagaran diha, nga kaming mga pari sa among gipangbuhat karon makapalangit ka ni namo among gibuhat, nga sa sige ninyong palit og slat makapalangit ka na o dili? Kanang pagsigig palit og slat ba makapalangit dili? Kusga, ing nalanggong dili. Anong maikog man mo, ing nasang dili. Pero nito kang makapalangit, palit. Unya ka nang ikapalit og slat, 100 pesos ramang gining sitiyo, para sa atong itukod og mga balay. Naa kay 100, di jud ka mo palit. Makapalangit na nimo o makapaimpierno? Likay ang tanang kahakob ug kadaw matod pa ni Kristo. Kanang taong hakob ug daw ang gihuna-hunaan niya ang iyang lawasnong katagbawan ug mao nay makapahimo natong patay ug daotan sa matas Ginoo. Mao na hinumduman nato kanunay, gibuhat sa Ginoo ang tanan, iyaha gayud ang tanan. Nya kay kita gibuhat man sa tas Ginoo, iyaha gayud kita. Manindog ta.